Nemeni Patrit Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all do not have recourse to the special donations and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Mayong hapon or adlaw kaninyong tanan. Nasab kita kinang inyong nga tuang nga programa sa TV Apulia.Argumento gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International. Sir RJ Seno, banin ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika bago pa lang gutang ligo. Tibok adlaw magud na busy ba. Okay, sa live kita karon sa ato ang sa ato ang Facebook page, ang atong RJ Horolan Sando Second TV Apulia.Argumento. Agwa sa wala pa nakapag-follow sa ato ang mga pages, i-follow ninyo ang ato mga pages RJ Horolan Sando Second TV Apulia.Argumento page, Kuya Apology TV page and RJ's Vlog 2022. O pwede sa bumag-send din na og Facebook stars. And also sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang atong mga channels. The Lay Catholic Apology International Official RJ Sano de Second TV, Kuya Apology TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mo mag-send din na og super sticker, super chats, and super thanks. And magpasalamat una ko sa mga igsuon nato mga Katoliko. Actually mo na nga to ang last live sa karon nga tuig kay ugma pohon bagong tuig naman 2025 naman. So uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon mga sir ha. Magpasalamat una ako sa mga igsuon nato mga Katoliko nga kanon nagatabang nagasuporta sa atong programa, ilabi na sa atong mga projects nga ginahimo. Kaya kung wala man gud ning mga tawhana sa wala gyud koy mahimo sa tawag ining program, uban usab sa inyohang pagtan-aw ni ining maong programa. Pinagyo nila Sir Noli Medalla and family, Sir and Mrs. Ron Descalier and family, Sir Romeo Inodian family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Kiblat and family, Sir Dennis Sibilias and family, Sir Tope Galimit and family, Ma'am Berdan Lapera and family, Sir Jonard Ali and family, Sir Raymond Soles and family, Sir Jerry Minglan and family, Sir Rain Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Jocelyn Salaman and family, Sir Joy Velasi and family, Cap Jun Bungabong and family, Sir Joy Petsen Amort and family, Sir Rewel Siliaca and family, Ma'am Carmencita Abilin and family, Sir King Baez and family, Sir Rizalimin and family, Sir Emmanuel Papas and family. Daghang king salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta. Ang atong programa nakalahutay for 2024. Unta inyo pa kung ubanan kanunay sa next year magsugod gitawag ugma kay again wala gyud koy mahimo sa tungod maong program sa tong mga activities sa tuang mga mga proyekto rather kung wala ang inyong tabang ug wala ang inyong suporta. So daghan kayong salamat. And hopefully kining ato ang tawag ining program unta kanang napay mutabang kay lisod man pug kay nga isa lang katao ang ato ang ginasaligan isa duha tulo yon mas pinakamay mo tong daghan kay para at least magsilbi dili kingon anak bugat ang tawag ang mga responsibilities nga kuan nga tawag ining magsilbi mapas-an ba sa usa ka ato ang igsuong Katoliko. Actually wa may dili Katoliko nga nitabang sa tuwa. Puro gyud na Katoliko. Kay kung motabang ang mga dili Katoliko sa tuwa, sigurado sila unsay tawag anang sumpay. Kabalo man sila unsay sumpay kanang syempre itog amo yung tinuod, di man pwede nga di nato itug ang tinuod. Kung unsa ang tinuod mo to nga tuang isulti. Di ba? O, yon. So, mao na mga sir o mga ma'am. So, before ko magpadayon sa tuang program, kay lagi, last live stream na to karon nga year, lahi naman pud ugma. So, greetings wala ko, Sir Bobit Kaskwete. Yes, sir, advance happy new year sa inyo. Sir Dartus, yes, sir, advance happy new year. And especially sa tulang family from Lingig, Surigao del Sur. Yes, sir, good evening po sir. Especially sa tulang family mayng hapon. Sir Abi Pimentel Laplap, yes sir, mayng hapon ni mo. Sir Simon Siona, yes sir, mayng hapon. Sir Ray Filisan, good evening, good afternoon sir. Alas 4 pa man di ay. Sir J. Cristauro, yes sir, advance happy new year po sa inyo. Sir Ray Filisan, again sir, advance happy new year. Actually, ang ato ang fiesta by tomorrow, sa traditional calendar nato, tawag ining ugma, ang fiesta ugma, kanang the circumcision of our Lord sa traditional calendar. Sa Novus Ordo calendar,
Solemnity of the Mother of God. Yan. So ugma pohon sa Novus Ordo na sa traditional rite motong the circumcision of our Lord. Yan. So mo na itong sa ulugon ugma. So kanang gingon nga New Year kung magsalit New Year nga dili ka moapil og fiesta sa pagtuong Katolika o sa pagtuong Kristiyano, so wala kay kalainan nga nag-celebrate ka sa selebrasyong gitawag og pagano. Yan. Sir Arnoldo Torrente, yes sir. Good afternoon sa inyo sir ug sa imong tibuok pamilya. Sir Carlos Ortiliano, yes sir, maing hapon. Advance Happy New Year. Sir Christian Bantulan, yes sir, maing hapon. Sir Bay Ariola, yes sir, Advance Happy New Year. Ma'am Lucy Cardenio, maing hapon ma'am. Advance Happy New Year po sa inyo. Sir Lomar J. Ocanyas, yes sir, maing hapon. Advance Happy New Year po. Sir Noe Ricanya, Advance Happy New Year po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. Sir Carlos, Sir RJ, naunsa naman ng mga stay pastoy kay nagkasumpaki naman ni sila Pastor Wendell Serrano versus sa Pastor Chris Bacalares about December 25. Diyan to mailhan nga wala gyud sila'y Espiritu Santo. Espiritu Tunto na pero Espiritu Santo wala nga naman kay wala man sila final teaching. Wala sila final teaching concerning ana Sir Carlos. Sa tuwa, bisa pa magkasumpaki ang tawag ining matag layman concerning sa stand nga to ang gigunitan pero naaman tay official teaching mo nga to ang ginasunod. Mo ni kalain na nato sa ilaha mga Sir o Sir Carlos. Sir Eduardo Bongcales, Sir Mayang hapon. Sir Anthony Fernandez, mayang hapon Sir, and advance sa pinyo sa inyo Sir Eduardo and Sir Anthony. Sir Rose Erom o Eromi, Sir, and advance sa Happy New Year po sa inyo. Sir Doki Quijano Rudiger, yes sir, mayang hapon and advance Happy New Year po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. Okay, but before ko magpadayon mga sir, kiniuna akong isgutan ng ato ang unang topic. Sulpot nagsaulog man lagi sa New Year, bisan dili mabasa sa Biblia, oy kulang og tawag ining ko ano, bisan dili mabasa sa gitawag og Biblia at ako ning butangan og kay basig maalaan ning ato aning butangan og aning kuan, ato aning butangan og aning ato ang title kay Biblia lang man ang nabutang. Yan. So ato aning kuanan, ato aning i-edit mga sir. Okay, yon save changes. Sir Sir Bon Jovi Vera, Mr. Bon Jovi Vera, ay pusulod. Gusto ka makidebate, at least na ako'y tawag ining maatbang karon na before mag-change ang tuig. Ang problema po ni mo, Mr. Vera, di alam po ka magsigig putak diya sa comment section. Sulod diri sa program. Sulti lang mo, sulod ka, kaya tagaan ka og link. Sir Jones Malaay, advance Happy New Year, sir. Sir Tonyo Villamor, advance Happy New Year, sir. Sir Beniel Casio, yes po, advance Happy New Year po sa inyo. And the fiesta, sa Simbahang Katolika by tomorrow. Sir Eugene Amoroso, advance Happy New Year, sir. Sir Raymond Soles, sir, thank you sa pinaskuhan. Nagandang salamat. Sir Raymond Soles, mayang hapon, sir, and advance Happy New Year. Sir Carlos Sotelo, debate daw, Sir RJ, mo lagi. Ang problema, di alam po siya masigngak-ngak anang comment section, di man po musuod. Sir Roy Salvacion, yes sir, mayang hapon, and advance Happy New Year po sa inyo ug sa tibok ninyong gitawag og pamilya. Actually, gimingaw na og live din sa Facebook, kay expire naman na nga to ang expire naman na nga to ang StreamYard. So munang makita ninyo nga dili na logo na to nabutang logo na StreamYard ngano man kay na naman ta sa tawag anang free ba, and limited lang siya, 20 hours per month, so di na ta maka-live daily. Yan. Okay, Brad, discuss palihog about sa kanang halad-halad nila. Mo na ato ang topic karon, Sir Biniel. Pero unahon na sa ako ng sulpot kay magsige maguna sa nagreklamo. Sir, with alaan na advance opinion, sir. Sila sa reklamo nga, di daw sila magsaulog og Christmas December 25 tungod kay dili daw ko na mabasa sa Biblia. Pero sagad sa ako mga nakit-an nga mga posting sa mga dili Katoliko karon, bingon dag advance Happy New Year. Oya, asa man na sa Biblia be? Asa man na sa Biblia nga tawag ini magsaulog ka og New Year? Wala sa Biblia, pero gasaulog sila. Kita gasaulog ta, niining maong gitawag og pagkambyo sa bag-ong tuig secularly, pero nagdaatay gitawag og paglimin sa kanang tawag ang pagtuo nato ba? Unsa man tong pagtuo din na naatay fiesta nga ginasaulog. Unsa man ang fiesta ha sa traditional calendar nato, Feast of Circumcision, and sa kining
Novus Ordo, Feast of the Solemnity of the Mother of God. Yun. Mo na mga sir, mga ma'am. So mo na makita na to ba nga magsignat-ngat ning mga putok sa buho, kining mga ning buto lang tungod slipak. Kini mo ni ang katapusan lang kog dukduk aning mo mga tawhan na karon tuiga. Ugma mo sugod po ugma for 2025. Kini mo mga tawhana, kini mga ning tungod sa tawag ining lipak ng buto ning mo mga punduka, sige reklamo nga di mabasa sa Biblia pero aron tanawa ron nagsaulog og tawag ka ng New Year's Day kasi gisaulog nila. Unsay naa ning tuiga nganong tawag anang sa ulugo nila? Reklamo sila sa tuwa nga mo sa ulog tag Christmas Day pagkatao sa tong Ginoong Jesucristo kay kuno di ko no mabasa sa Biblia pero sila karon nagsaulog og New Year di mabasa sa Biblia. Asa man na sa Biblia ba? Nga mo ingon yung mga sulpot nga Happy New Year. Ay nalang. Sir Jenny, Ma'am Jenny Castillo, advance Happy New Year po sa inyo. Mayra daw kas comment mo lagi. Sir good PM, Sir Ponce Abales, Sir good PM taga era good ko og katin-awan regarding sa ani nga pangutana. Jesus Christ man good ang atong founder sa Katoliko. Pero naay nangutana ng ngano nga nang Katoliko man si Jesus nagdagdako siya usaman kagitawag og Jewish. Actually si Ginoong Jesucristo dili subject sa iyang gitawag og gitukod. Siya may founder. So si Kristo sa dihang tawag ang nagkinabuhi aning gitawag og kalibutan na nagpasakop sa sarelihiyong Judaismo. Pero tungod kina asa katuyuan nga mag-create og perfect society, ang Judaism ang di man sa perfect. Ngano man gitukod lang man og imperfect. Uto sila Abraham na ang Kristo kay perfect man. Dili nimo pwede ipasakop sa pundok o sa organization or sa society nga imperfect. Ngano man kidili man ang mohatod sa perfection and sanctification. So mo na nga si Kristo ang founder sa Iglesia Katolika, nagtukod og iyang kaugalingong pundok kamo ning Iglesia Katolika Apostolika Romana aron ipasahi, aron ipadayag sa mga tao nga siya ang kaluwasan. Mo na nga ang sa Judaism human naman ang ilahang tawag ining function, kinaan naman ang manluluwas mo na ang ilang buhaton karon ilan ang ihangop si Kristo pinaagi sa paghangop sa iyang mistikong lawas nga maoning gitawag og simbahan. Efeso kapitulo 5 bersikulo 23. So, nganong na Katoliko, siya ang founder sa Katoliko. Nganong man kay katuyuan man niya magtukod og kaugalingon niyang pundok. St. Matthew chapter 16 verse 18. And katong gingon niya nga I will build my church. Wa siya mingon nga I will rebuild my church. No. Ang gingon niya, I will build my church. Tukuron ko ang akong iglesia. Yan. So, bagong pundok yun na Sir Ponce Valles. I-ask po sa mas po sir ba sa panahon sa amahan namo kantahon unsay tama nga position. Actually, sa traditional gesture nato sa panahon sa gitawag og misa, naka-prayer position ta. Sa panahon sa pagkanta sa Paternoster or sa Our Father, dili nakagunite sa kamot, dili magdupa ang kamot. Nga naman tungod kay ang pagdupa sa kamot sa pari lang. Nga naman kay siya man ang alter Christus. Siya ang tawag na nagdala sa atong pag-ampo ngadto sa Dios. So tungod niya, pinaagi niya, gibit-bit niya ang atong pag-ampo ngadto sa Dios. Walay mahitabo nga misa kung walay gitawag og pari. Yan po, Sir Jules Malay. Sir Richard Bautista, sir, maing hapon ni mo in advance. Happy New Year po sa inyo and sa one of the team. Maing hapon. O si Mr. Kamatuuran, Seekers tos kamatuuran, pero hangtod karon wapas kamatuuran. Ha? Pagkali, kay dili man ka tawagan ng kasarang. Di mga kabarog, Mr. Kabut-butan Seekers. Okay. Sir Biniel Casio, Brad, unsaon pagkahuli sa Bible tungod kay naa din na ang pulong sa Dios. Ang naa din ang pulong sa Dios and at the same time gisulat sa pulong sa tao. And inspired siya tungod sa hinungdan nga gipadayag sa Dios ang iyang kabubuton pinaagi sa iyahang tawag anang iyang anak og nasulat ang information pinaagi ni anang maong mga butang ni anang maong butanga. Sir Isidro Baculio, yes sir, maayong hapon and advance Happy New Year po sa inyo at sa inyo pong pamilya. Sir Robert Malayan, yes sir, maayong hapon and advance Happy New Year. Sir Joel Tagbar, maayong hapon. Sir Kael Ladong, advance Happy New Year po sa inyo from Taguig. Okay, Mr. Jerusalem, maayong hapon po sa imo. Og formal debate, sure,
Sure dira ay. Ambot lang og kabalo ba ka og tawag ining formal debate. Mr. Kabutbutan Seekers. Siguro mo ingon nga formal kadaghan na nag-challenge ako adiri og tawag ining formal debate. Pag abot sa debate, si mahitabo bisang gani rules di kabalo mosunod. Ha? Bisan gani tawag ining simple rules sa tawag ining debate di may kabalo mosunod. Simpleng paagi sa lohika di magkamao. Ginoo ko yung taon. O sige na kagngak-ngak anang comment section Mr. Kabutbutan Seekers. Ba't yung kaintay agi siguro. Sir Doki, Rodriguez, Firehouse, Sir Katapat, anak mga sulpot, Sir RJ. Mauman. Mauman. Tinuod na. Pagbabumbahan og tubig, magkisikisi ni sila eh. Sir Eric Bacos, may hapon sir and happy advance Happy New Year. Panahon sa mga lawat sir, ang kamot asa ipaibabaw. Actually, dili ko tawag ini nagkakalawat, nagadawat sa kamot. Nga naman, kaya sa traditional teaching nato, traditional discipline nato, dawato nato ang Santa Eucharistia sa ato ang baba, dili sa kamot. Nga naman, kay Kristo mana, Diyos mana, so kung na mabilin ana niya mahog, matawag ining mahimong sacrilegious ang ato ang gitawag og action, mas atong dawaton siya, according sa tradition sa simbahang katolika, dawaton nato, pinagay sa baba. Sir Ricky, advance opinion sa inyo, sir, sa inyong tibok pamilya. Sir Isidro Bacolio, awat-awat na sila, bro. Ay, oo, tinuod na. Tinuod na. Awat-awat na mo gina sila. Nga naman, kiwa man na sila ilahang kaugalingon. Wala sila ilang kaugalingon eh. Ang ilang tawagan lang gihimo, ang Biblias Katoliko, ilang gikopya. Ang pagtulon kang Ginoong Jesucristo, ilang gikopya, wa pag yung tarong ang kopya. Para ingnon nga tinuod sila, nagtukod sa nag-ilang kaugalingong pundok, pagkauman, giparehistro nila, ingnon din ang ilang mga membro nga, kini ang tawag, ining amo ang pundok na tinuod. Wa mo panglipake. Ang wala brad aspergitich na mo alagad. Ang sibot pasabot ni mo, Mr. Casio. Sir Jerry Amor, yes sir, advance Happy New Year, Sir Christian Bantan, Sir RJ, kana bitaw silang mga asong tahol ng tahol, hindi nangagagat kaya gani Sir Christian. Si panghagit og tawag anang debate, nya pagkaman pag-abot na dito sa aktual, hindi magkadimao. Yes Sir Chris, Sir Chris po dyan, advance Happy New Year po sa inyo sir, og sa tibok ni mong gitawag og pamilya. Okay, Tampered, kasi nakingon yung mga Tampered, na kay original imo, na kay tawag ining ko na kay kanang certification from the publisher nga ang magigamit nga Biblia tampered kana pa lang gani but ka na eh but-buton seeker but-buton seeker ha ayaw pagtawag anang taka nagagyawit. Okay, Ramon Hermosilla from Fire Gun Rescue Unit from Agdo Proper BDRMC may hapon mo. Ma'am Jenny, bro, dili lagi mo tuog Pasko pero mo dawat man lagi og pinaskuhan mo lagi. Nya pagkahuman mga kusog bagay, ayo, nya simple kini ayo, mulingi ka. Unsa mi ato? Manegon di ay. Nya gipangutana unsa may imong relihiyon? Bunagoy ko. Jenny from Bislig City sa Rio del Sur mayong hapon. Sir Mr. Berra sa ato pa dili perfect si Moses. Yeah. Ano, perfect na si Moses? Mr. Bon Jovi Vera? Perfect na siya? O mga nagkaabot sa iyo tang gisaan kay tawag ini nakalapas kabubuton sa Dios. Pagbasa lagi Biblia lagi, ayan lagi sige anang atubang anang inyong mga pastoy nga way klaro. Sir Tonyo Villamor, asang ebidensya nga tampered mo lagi tinuod na. Sir Carlos, kaluoy sa comment mo lagi. Sa comment section rataman mo lagi. Brad, asa gani na tumabasa ang purgatorio sa Spanish Bible. Actually, may mga version nga nasa 1 Peter chapter 3 verse 19 to 20. Pero ang ginagamit ka ng Hebrew chapter 3 verse 1 sa Latin. Okay, Sir Jules Malaya, Sir na ba Papa nga mag-declare nga ang pagkalawat kay dawaton. Actually, noon na naman ko na-declare Sir Jules Malay, nga naman kay mao mo gyud na ang traditional discipline sa simbahang Katolika pag kanang ato ang pag-receive sa communion. Na yung mga gasot yung mga Santo Papa, ginakondemn nila kaptong mga tao nga mudawat sa komunyon, pinaagi sa baba, for example, sa Synod of Saragossa, yun, na may condemnation na gihimo.
Pero ang problema, wala naman nagipatuman nila karon. Ambot lang, ano. Na-discover gyud nako Virgin nga ang traditional Latin Mass, grabe ka samto, so grabe pagkakita sa pagtawod sa Dios, amahan nga mga gawom sa tanan kaya ganan Sir Ray Ramos eh. Sir, kaso talawan mo lagi. Sir Bro PJ, talaba may hapon bro. Okay, tapos na sir sa kamot naman, mo ni problema, mo ni pinakadako nga question eh. Sir Danielo Pilayo, Sir RJ, good PM, dili ba pwede bukad ang kamot sa pag-amahan na mo? Actually, sir, ang bukad magud nga kamot pagpadayag manggod na sa iyang pagka-alter Christus. So, pwede ka magbuklat si mong kamot kung naa ka sa devotion o devotional or tawag ining kung sa kwan pa ba nga personal ninyo nga pag-ambo, pero in terms of liturgy na dapat naka-close siya. Sir Danilo, ang pari ilang amudo pa sa iyang tawag ining kamot. Nga naman kay ang iyang function nga alter Christus iyang gibuhat sa panahon sa liturhiya. Okay, Sir George Ontong, mo lagi. Sir Brad Freddy Sakulingan from Jensen. Good afternoon po sa inyo, sir. Sir Bro PJ, watching here from Kabadbaran, Agusan del Sur. Andito ako. Mao ba? Maing-maing hapon ni mo, Bro PJ, og sa imong mga kaubanan din nga mga defensor, mga banggiitang defensor katoliko, maing-maayong hapon. Actually, wala kay ko nakamonitor karon kay na-busy magugay ko sa amo ang panginabuhian ba. Kadaghamang kaayog tawag ining mo order sa mo ang produkto man na busy gyud. Karon po ko ka higayon og tawag ang lingkod din sa ako ang studio. Sir Martorilia Zack Clark from Escalante City, Negros Occidental, advance opinion po sa inyo. Sir Ranilo Lacoba, advance opinion sir sa inyo ug sa imong pamilya. Kanang mga sulpot mao panay masuko kung maulahing makadawat. Mag-wild na oy. Mag-wild na. Sir Ramil Cobillo, yes sir, maing hapon and advance happy new year po sa inyo. And balik na itong klase this coming Friday siguro possible. Ha? Sir Ray and Ma'am Sheng, maing hapon and advance Anyo Domini sa inyo, Sir Ray and Ma'am Sheng, maing hapon. Sir Hilbaldo, yes po, maing hapon and advance happy new year po sa inyo. Sir Carlos, buka dayon ang palad sa Christmas bonus, Sir RJ. O di siguro tagaan og Christmas bonus, masuko o mag-wild mauman. Napanay isa. Napanay isa. Balaod ba na nga sa gobyerno kang kinahanglan mo hatag og tawag nila optional na. Kaya sa balaod ka ng 13th month pay. 13th month pay. Muna sa balaod. Pero kanang Christmas bonus, kung sa kuan pa ba, inisyatibo na sa employer nga muhatag og Christmas bonus. So dapat ang mga employer nga mga Katoliko di nila hatagan og Christmas bonus tong mga dili Katoliko nga naman tungod kay di man amo to Pasko. Asa man amo to Pasko pagkataos Ginoo? Until now, angtod nga tawag ining tawag ka ng Epiphany, wala ko masayop. Nagpabiling gyapong Pasko. Kakaroon dapat ang manaygon. Yan. Sir Lito. Estrella, yes sir, mayang gabi sir. Ug aming hapon sa imong tibuok pamilya and advance happy new year. Si Pastor Chris unta sir makaatubang mo pakidala metrosan para masukod. Buing. Buing na Sir Lito. Okay, Sir Ray, naakay live sa YouTube, Sir. Wala, Sir. Expire na magod nga akong StreamYard. Expire na eh. Nya, dako manggod. Nya, katong ni Algie, gisagot lang to ni Sir Dencio. Nya, motong nakuan lang niya. Karon, magyod. Na apiki magyod. So, mo na nga, wata ka live sa YouTube na to. Sir Carlos, sa apil paglinya-linya mo lagi. Sir Erin Amante, yes sir, advance happy new year po sa inyo. So, gusto na mga traditions faithful. Sir Paulo Salio Tunggak from Patag, Malapatan, Sarangani Province, mayang hapon. Okay, dili mo tog natawhan ni Jesucristo unya mudawat maulagi. Maugyod. Okay, yes Sir Jos, pero karon naa sa to ang kamot ang tawag ina schedule Ato silang tawag anang pakuanon sa. Sir ikaw sana may ngapon. Sir Hill, nagani viral rin Sir Burn against na naigon sa Lord mismo. Oo. Actually, ako atong gireaksyonan di mo tawag Pasko. Pero pagkahuman, pag-abot ito, kusog kayo, naigon. Gitablahan pa ang mga sabungero. Unsay makasulti gibawalan man ang Latin Mass sa Cebu unsa na katinuod actually nagpakanaog og tawag anang dekreto si Archbishop Palma nga sa karon iyang i-restrict ang traditional mass.
Ayahaman ng katungod pero actually wag siya unti katungod nga mo restrict ana kay kung kuan man traditional di man nimo pwede ihikaw sa mga Katoliko ang traditional right nga naman tungod kay katungod man sa mga Katoliko nga musimba gamit ang rito sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Okay, yes Sir Josta, mahitabo na pohon sir. Sir Randy Ande, mga sulpot sir sigiran nagbula ilang simod mo lagi. Dili mo suko debate mao lagi tinuod na. Sir Erwin Amante from CBR BXU po dere. Yes sir. May mo sana CBR BXU Sir Erwin. Okay, Sir Mac Mondela Maragiton. Yes sir. Advance opinion po sa inyo. Og salamat sa pag-ampo. Sir RJ, nang high blood naman gud ang sulpot sa December 25 gusto nila i-correct daw ja saon man na nila nga wala man jud sila preba maogyod tinuod na. Pero lang sige tawag anang pangatak nga di mao nya pagkaman way ihaptag nga prueba. Yes, Ma'am Sheng, advance opinion sa inyo sir. Ma'am, kung Sir Ray. Thank you sa pagtan-aw. Sir Ray Razon, advance opinion sir. Sir Arnold P. Benito, yes sir, advance opinion. Yes, Sir Nestor Camiring, yes po, advance opinion po sa inyo and happy Jubilee year 2025. Kinsa pa. Kebroon sama ng Novus Ordo sa Simbahang Katolika nga nahimo ni adtong 1970 ug implement ni Pope VI. Sir Kanyete Arcilia good Pembro RJ ang basahon karon ebanghelyo mo ni tinuod nga giingon ni Kristo nga kaulahian nga mga adunag yoy manungha nga mga piki nga sekta kay sila di ay namiya nato nagpaila sila di ay nga dili sila tinuod nga kauban nato. Tinuod na Sir Kanyete, tinuod na. Murag na ay paghahitabo ang debate diri sa Tagum Sir RJ karon January 26 si Jomel Baloria. Mao ba og Sir Tundag mao ba? Si Jomel Baloria sa Tagum January 26. Sige daw ikon daw ko i-update daw ko ninyo sir. Kay Sir Ray Rel Baldo. Yes sir, maingayong hapon. And advance opinion, Sir Dario, advance opinion, sir. Sir Danielo Pilayo, Sir RJ nga dili man gibat-bat sa pari sa iyang pamilya nga dili magbukad ang kamot. Actually, most of the priests sa karon Sir Daniel Pilayo mga liberal na sagad nga nagahimo sila ilahang kaugalingon kuan kaugalingon nilang tawag ining rubrics nya katong mga inosenteng Katoliko di kakita pero kitang mga nakabalo kakita nga kana liturgical abuses. Sir Ray Calabio, advance opinion sir from Iligan City. Sir Philippe Mangaring, advance opinion po sa inyo sir at sa tibong pamilya ninyo. Sir Jojo Desierto from Quezon City, yes, sir, advance opinion po sir. Mga sir, magbagbasaon ako sa ngayon sa karon sir ha. Okay, masaksihan nato sa traditional mass katong misa nga ato ang nadawat gikan pa ka San Pedro mo nitong masaksihan. Kabadbaran City, Butuan City pala. Yes sir Erwin, maayong hapon again. Sir Kirante, yes sir, advance happy new year. Sir Prince Alia Ubas, advance happy new year po sa inyo from Guam. Advance happy new year po sa inyo. Sir Albert Ohayas, yes sir, advance happy new year po sa inyo from Pinamungahan, Cebu. Sir Felipe Mangaring, maon na nakadaot sa mga sulpot Sir RJ nga musupak sa birthday ni Jesus sa December 25 unya wala sad sila ikahatag nga pizza ay oo tinuod na. Tinuod na Sir Felipe. Sir Edgar Dimol, advance happy new year sir. Sir Juan Liagas, advance happy new year sir. Update na ka sir kay kagahapon gisabutan man na nila ang debate diri sa Tagum pero nesgutan nila January 26 ambot og di ba mo sige. I-update ko Sir Carlos. Sir Cirilo Castro, yes sir, may hapon yung advance happy new year. Sir Simon Siona, pa-shout out sir from Luok Tomas Opos Southern Leyte. Siona family, maayong hapon, advance happy new year. Walay laing malitok ni si RJ puro sulpot. Ay, usa mo di kung isulti di sa inyo di ay. Kamo tinuod nga sulpot man gyud mo. Kasi nag-ingon nga ang simbang Katoliko may pinakaw ng bakak, chismis inyong pastoy. Kasi may kung tuwan, ebidensya o ka ng bulak-bulak nga bakba sa inyong pastoy. Sige Sir Carlos. Sir Christopher Dave Garillos, may hapon sir in advance happy new year. Yes, Sir Ramak Managiton, may hapon. Again, advance happy new year. Sir Jeffer Go, advance happy new year, sir. Sir Raymond Munoz, Sir RJ, magandang hapon. Problema na to sa uban Katoliko, sige tuos mga pamahiin. Yes, tinuod na. Sir Joel Intia, may hapon, sir. Sir Simon Siona, pa-shout out. Ako na nga ako ngayon. Okay, karon. Mga siya. Onyang alas 12, daghan kaayong mga Katoliko nga Katoliko sa ngalan pero dili Katoliko ang ginabuhat. Si Sir VG,
Wala pa po sir until now. Actually, wala pong sagot si Mr. Bacalos nung tinanggap po natin yung hamon po niya. Yeah, sir unsay mingon ni mga mabag-ong tuig nagdagan prediction ang ako maingon ana is gipangunahan nila ang Dios. Okay, so, yun. Sa Pilipinas nga moangkon sila nga Katoliko. Nanamig ingon sa Philippine nga claiming and proving are two different things. Dali lang pag-angkon pero dapat matud-an nila. Kaysa kung pagkahibalo ang Iglesia Filipina Independiente, according sa kasaysayan, natukod siya ni adtong 1901, pinaagi ni Isabelo de los Reyes. O si de los Reyes mismo ang nag-appoint kang tawag ining Gregorio Aglipay nga mamahimong unang yung primero maximo obispo nila. And na ako'y nabasahan katong sa libro ni tawag ining ni gisulat ni Dr. Gregorio Saide. Na ako'y nabasa nga actually si Isabel de Reyes kaniadto membro sa Mason, sa Freemason. Pagkauman according to Professor Gregorio Saide sa iyang libro nga The Rizal, Life Works and Writings. So si Rizal, Life Works and Writings. Ingon pa niya nga si Isabel de Reyes usa siya sa mga members sa Freemasons nga mitalikod og mibalik sa pagkakatoliko. Yan, mo ang gingon ni Gregorio Saide. Yan. So, katong founder sa Iglesia Filipina Independiente ni balik pa ka Katoliko, iyang gibiyaan ng iyahang kuan nya karon nagpadayon ng Iglesia Filipina Independiente. Sir RJ, Bro RJ, nganong ang Philippine Bible Society maayong balita gikan sa KJV? Actually, ang tawag ng Philippine Bible Society di na sa Katoliko, sir, si Christopher Garillos. Dili na sa Katoliko. Sa Protestant o usa na ka Protestant publication. Pero ngano na may pirma ang tawag ining mga obispo din na number 1 tungod sa ecumenism. Number 2 tungod kay tawag anang di manggod mahalin ang Biblia sa Protestante sa Pilipinas. Muna nag-alliance sila sa CBCP, sa Episcopal Commission on in Biblical Apostolate, nya pagkahuman usa sa mga kondisyon sa ECBA nga tawag adang i-appeal ang 7 books sa ilahang gitawag og translation na katong common version na kanang maunang nga maayong balita Biblia. So muna na ni Helobstadt og imprimatur ni pirma sila. Yan. Pero it does not mean nga sa Katoliko na nagpabilin nga Protestant Bible ang Philippine Bible Society bisan pagbutangan nag Catholic edition. Sir Ronel Perez sa Sir Mayang hapon, ngutan na lang ko appeal ba sa tradition sa atong simbang Katoliko ang pagbutang og lingin sa mga prutas? Dili sir. Kanang karon nga alas 12, karon grabe na, ganina dito ko palengke kay nagpatog lubi. Kay nagpakagod kog lubi kay para among ituno dito sa amuang tawag ining produkto. Nya pag ang balik-balik man ko kay wala man ko na ko'y kaguran pero wala ko'y lubi. Lisod kay pangitao ng lubi mo nang wato kog palengke para mo palit og lubi. Sus Ginoo ko ang tao perteng daghana sa palengke. Nagpalit og tawag ining daghang kay mga prutas mga lingin-lingin. Nga naman kay pangpaswerte daw kuno. Nya napag yun na ibutang pud sila nga mura og kanang bowl nya butang ag bugas, butangan og tawag ining kwarta nya naay kanang kun dili baki nga kanang palaka nga naay tawag anang coin ang baba naapay iri nga magsiganaan ang kamot. Dili na as Katoliko. Sa mga Chinese na. Yan. Nga naman kailangan sila ng mga feng shui para sortihon daw kuno ta sa year of ano ba baloon sa nga year karon. Kanang yun, Year of the Dragon, Year of the Monkey, yan. Para swertihon daw ta. Kanang di mo magsalig ng mga binuhat. Kanang di mo magsalig ng unggoy nga, kanang tuiga, dapat atuan ng isalig sa magbubuhat. Nga si Kristo mo ba ito simbang Katoliko, ang tuig 2024-2025, Anyo Domini. Tuig sa Ginoo. Dili tuig sa unggoy, di tuig baboy, dili. So dili na pagtuong Katoliko na, dili na pagtuong Kristiyano, pagtuon na sa mga pagano. Wala nga daghan kaayong mga usahay lagi kulang og katisismo ba. Muna akong giingon nga dapat kitang tanan nga ni Adminhi sa ato ang program dapat magtuon ta tong pagtuki para daghan ta nga mong educate sa ato mga kaigsuon ng mga Katoliko kung unsay tinuod nga pagtuon nato mga Katoliko. Kasi karon nga panahon dahil Katoliko nga pagtawag anang sa ilang balay na agi nang kung di ko masip 13 kinds of fruits nga puro lingin. Nya napanay tawag anang isulob pa nga pula.
Nga pa kita og Polkadatsky para mo do ko na ang swerte. Nga pagtungtong og alas 12, iana-ana na ng ilong katong mga lisngag, katong mga mugbo, kinahanglan lugso-lugso para mo taas. Dili na sa Katoliko. Dili na sa Katoliko. Superstitious belief and action kana. Kanang gituuhan ninyo or nato nga swerte kung atuan ang buhaton nga magbutang ta dito lingin-lingin, magbutang ta dugtog tawag ining mga paswerte-paswerte, entre ka na nga atakihon ta sa yawa. Kay kana nga gitawag og mga butang maunay pultahan nga ang yawa makaasot sa atuang kaugalingon og iasot ang atong tibuok pamilya. Kano man kay instead of me musalig ta sa magbubuhat, dito na hinuon ta ni salig sa mga patuo-tuo. Dito na hinuon ta ni salig sa mga feng shui expert. Delikado. Sir Jimmy Orin, sir, mayang gabi. Aming hapon, brother. Sir Daniel Pilayo, Sir RJ, unsa ka tinuod sa mga sulpot ang New Year celebration is a pagan na unsa ka tinuod sa mga sulpot. Yes, ang New Year celebration na gikan na kang Julio Cesar. Mo nakita mga Katoliko nag-celebrate ta og tawag ining bag-ong tuig with a great feast. Sa traditional calendar katong nga Feast of Circumcision, sa Novus Ordo kanang Feast of the Solemnity of the Mother of God. Muna sa tua, mga Katoliko, muna musimba ta ngano man kay fiesta man na. O sa ilahan nag-celebrate sila og tawag ining kining kuan, kining gitawag og New Year nya way fiesta pagano. Sa pagano, sigurado pagano. Kaya kita nag-celebrate ta na matay fiesta. Kinahanglan gyud na mag-celebrate kina may fiesta. Sila nag-celebrate sila kini mga sulpot itong mga amigo nga walay gitawag og fiesta di sa pagano nga celebration. Sir, yeah, no problem, Sir Christopher. Sir Cirilo Castro, Sir ang sulpot supang sa Katoliko apan unyang gabi uban siya sa pagsaulog sa bag-ong tuig. Mao gyud. Sakto gyud, Sir Cirilo. Sir Sets Mesa, blessed coming 2025 a few hours from now, Sir RJ, hinaot nga daghan nga mahigmata nga atong mga brethren and faith anang mga superstitious nga di jud haom sa atong pagtuo og doktrina. Daghan ko og kaila nga sige og pangita og mga prutas nga lingin. Hay ambot ako ingnan nga dili na siya tinuod og mutubag rapod nga kung swertihon di ay. Actually, manalisod nga ato ang isalig ang ato ang kapalaran sa mga butang. Pagdius-dius manggod na. Pagdius-dius na mga sir mga ma'am. Kana ang ato ang kaugalingon ato ang isandig sa butang pagdius-dius kana. Dili ka na may pagtuo sa Iglesia Katolika. Nga naman kaya ang atong pagtuo, pagtulunan nato, ang ato ang swerte, ang ato ang paglaom ang Dios. Mo provide sa ato ang Dios kung ato ang pangayoon uban sa gitawag og pagpaningkamot. Munang kinahanglan mo trabaho, kinahanglan maning kamot uban sa pag-ampo og naa sa estado sa grasya nga naman kidali ra kaayo ihatag ang grasya kung nakita sa Dios nga angayan ta nga mudawat ni anang maong gitawag og grasya ka. Spiritual and temporal or natural. Sir Jomar, may hapon sir and advance happy new year po sa inyo ug sa imuhang tibuok pamilya sir. And thank you sa kanon ninyong tabang sa atong programa. Sir Lucas Likia sir, maayong yan ako ulit ko nimo ang name sir Lucas ha. Di sila mag-celebrate og Christmas sa mga sulpot pero mag-celebrate og New Year na mas klaro nang dili celebration. Iya, tinuod na sir. 100%. Sir, Insan, Happy Year of our Lord 2025 Insan. Yes, advance Happy Year of our Lord Sir Insan Christoph. Okay, tinuod na Sir Lucas. Thanks Sir RJ for your perfect Ingo. Si Ingo. Info. Actually, dili ko perfect. Dili po perfect ibisan kinsa ibugawas akong baba pero kanang gitudo sa Iglesia Katolika mo ni perfect. Yan. Sir, palit na gihapon ko prutas kay bidli na ang karne. Ay, oo. Man. Ako na mo ko prutas, pero gipilit ako grapes, apple. Okay, karon mo gid ang murag tingkuan nila nga mo barato ba? Ya kung mga anak ko suki mo kaon og grapes pero ka na paswerte. Di ko mutuan na pagtungtong sa alas 12 kantahon ang Te Deum.
Kantahon ang Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo. Nga naman, ato ang gipasalamatan ang Diyos pinaagi sa mahal nga birhen nga nakalahutay taniining maong tuiga nga luwas sa kadautan. Wala itong kantahon. Dili kay katong old sa to, old lang sign. Dan, dan, daran, dan. Pero karon Merry Christmas pagyapon. Kaya nga naman, napamamta sa Christmas season pa sa karon. Yes, Sir Eduardo Anob na naipari diri sa mga lugar ngayon siya mismo nagsulti nga nagpatambal siya sa albularyo. Lain man ning paria kay paminaw nako mas gamahanan pa sa iya ang albularyo. Actually sir, pagka na magong tao magugana na sakit regardless pari obispo na may nakailang nga monsenyor. Tawag in nagpatambal og albularyo. Monsenyor ha. Naoy kaila. Og legit na kay na uban jud ko mismo. Monsenyor na, monsenyor pero patay naman siguro patay na. Monsenyor. Basta na ang tao manggod nga naa na sa kung sa pa ba na sa bingit ng kamatayan, naa na sa panahon bitaw nga feel niya nga di na siya maayo, kung sa pa na ba mangita gud sa kanang pamaagi nga maluwas siya. Managbisag kinsa na lang ang iyahang tawag ining duulan. Muna usay di pud na ko mabasol kanang uban nga kabalo na muduol gyapon albularyo tungod sa hinungdan nga kana kung sa ba hopeless ba sip nga mga pobre na to nga mga kaigsuonan tawag anang wala nay kanang way igaga sa ospital magsalig nag albularyo ngano man kay mo naman ilang makaya ingon ana Sir Eduardo pero kita nga mga Katoliko dapat atong tudluan hinahinay ang tudlo. Yes po, Sir Danielo. Yes, sir. Likewise po, sir. God bless po din po sa inyo. Sir Ronel Liberamo, Merry Christmas and advance Happy New Year po sa inyo, sir. Sir King, baisi, sir. Mayang hapon. And thank you, sir, as always inyong tabang sa program. And advance Anyo Domini sa inyo, sir. Sir Leo Panya. Yes po. Good po sa inyo. Sa imuhang tibok pamilya, sir. Advance Anyo Domini po sa inyo, sir. Alan Jello. Yes, sir. Mayang hapon. And advance Anyo Domini po sa inyo. Happy New Year, Sir RJ. Bitaw, tinuod yun na ingon anak ko sa una. Nausab na ko karon tungod sa inyong programa. Punto. Ako bitaw, may isuon na ko hilig kayo anang mga tuo-tuo. Actually, wala maguti makuha na, sir. Wala makuha na. Tanawa. Asa makakitag mga Pilipino or asa ta makitag mga Pilipino aning nasura kapag abot sa New Year di maghimog ingon ana. Mo na ba kusog kayo ang palit sa prutas sa Pitsa 31. Ngano man kay halos tanang Pilipino may ngog swerte ni. Muna ay pasok ang grasya daw. Pero nagsigig hilak nga naglisod. Asa mo to yung swerte? Damorta nga wala sa estado sa grasya. Damorta ang tawag ini maglisod. Muna para abre musukan pa ba kanang nag-welcome ta sa grasya, kita pud unta nga mudawat naata sa estado sa grasya. Sir Dodotek from Harip Hinatuan, shout out sa inyo sir ug sa imong tawag ining pamilya, particular sa Harip Resort. May hapon sa inyo sir. Sir Ramel Abergido, yes sir, Merry Christmas and advance Anyo Domini po sa inyo sir. O sa imong tibok pamilya. Lisodaan ng patutuhuan rag o arbularyo unya wa ta kabaloon di sakit ato. Mo magi. Pero actually sir, biblically speaking na ana tinuod na sir, biblically speaking ha. Napo na sa digahom. Nga naman kay mo gamit po na sa dagngalan sa Ginoo God. Unya kabalo magyuta nga ang Dios Amahan di gyud na gusto nga maulawan ang pangalan sa iyang anak. Manang usakuan pa ba mutugot ang Dios nga mahimog milagro. Pero mailan na to na nga sa Dios gyud na kung naagi conversion. Pero kung may conversion, yawa na bisan pag unsang klaseng milagro na. Mo ang mga sulpot gusto magpastor kay sayon lang kwarta pasabot nga tapulan ilang idol si kay Buloy anak sa Dios manalo mas matas actually negosyo mo na ila Sir Erwin. Ginusyo ginala ginusyo. Kanang style na ginusyo na. Ginusyo sa ngalang relihiyon. Ngano man kay mas dali man gud ang tawag anang paso sa kwarta kay ang Pilipino dali ra mauto nila. Yan. Sir Hilbaldo, yes sir, insakto yun, mahal kaayo ang masakit, maong mudangop na lang jud sa mga album, mao yun, sakto Sir Hil. Manang mudangop na lang, ano man, mahal man kaayo.
Pero kung nakabalog yun ta sa tawag inang tudo sa Iglesia Katolika, ang kana magmasakit magud nato na magiduha ka effect magud na. Kung magsakit magud ta, number one, syempre ang atong lawas week. Number two, possible ang atong kalag week. So, kung sige kag tambalan ka sa doktor, grabe sige nagtawag ining dako na kay hospital, dako sa hospital, kay tungod sa tawagan ng imuhang oras sa to ang sakit niya, dighapon tag sulayag kumpisal. Sulayag kumpisal. Pag maayo ka, buot ipasabot, nganong dili mo saler ang tambal nga gihatag sa doktor nimo, o gihatag sa doktor nato, tungod kay ang ato ang kalag weak na pod. So mao na, nya pagkaman at the same time kung panalitan og di na gyud makaya, kana extreme unction kay sa tuwa man gud kita diskalibutan lumalabay ra man gud ta mga sir mga ma'am. Yeah, gusto ta mabuhi og dugay pero mas pinakamayo man gud ta magkinabuhi mabuhi ta nga naagid atubangan sa Dios. Manang atuag yung kanunay tan-awon ang dakong paglaom atubangan sa Dios. Atubangan sa Dios. Manang magmangandoy ta nga mo, tawag ining mo sana mo magkinabuhi subay sa iyahang gitawag og grasya. Okay, insan ang yung mga binigyan naman ng blessing sa buhay lalo na ang financial kapag hindi nila ina-appreciate at nagbigay ng pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng pagtulong sa simbahan at kapwa, sila ay may pananagutan sa Diyos. Yes, totoo yan insan. Madaming tao insan na hindi daw dapat magpasalamat sa Diyos kasi sarili daw nila. Hindi po. Actually po mga sir, kung hindi po yan ipapahintulot ng Panginoong Diyos na makatanggap po tayo ng grasya kahit anong po natin, anong pagsisikap po natin, hindi po natin yan matatanggap. Yung mga physical na bagay na kailangan po natin, kaya nga po, di ba sa dasal po natin sa Pater Noster, give us this day our daily bread. Ibig sabihin, yung gusto ng Panginoong Diyos na ang hihingiin po natin patungkol doon sa Kanya, yung pangangailangan po natin sa araw-araw. Hindi po sinabi bukas. Sinabi ng Panginoong Diyos, araw-araw. So, ibig sabihin, yung mga grasyang natanggap po natin, yung mga grasyang ibinigay po sa atin, ay ipinahintulot po ng Panginoong Diyos na gamitin po natin. Pinaka number one, meron po siyang tinatawag na responsibility. For example, kung ano po yung function na ibinigay ng kumpanya po sa atin, yan din po kalaki yung trabaho po natin sa isang kumpanya. Ako noon naging assistant operations manager po ako. So ang laki-laki ng scope ko for one whole Mindanao. Ang laki-laki. So isang posisyon ang laki ng scope. Same din po sa grasya. Pag ibibigay po ng Panginoong Diyos po sa atin, pag malaki po yung ibibigay po sa atin, malaki din po yung responsibility na po yan. So ano po yung pinaka-number responsibility po natin pag makakatanggap po tayo ng grasya? Number one, yung pamilya po natin. Number one po yan, yung family. Yung pamilya po natin. Ang iba po kasi, pag makakatanggap po ng grasya, instead of doon sa tinatawag na pamilya, doon po niya ilalagay sa sugal or mga extracurricular na mga gastusin. Ay, hindi po. Hindi po yung gusto ng Panginoong Diyos. Ang responsibility, number one, pamilya. Number two, syempre, sa sarili po natin. Number three, sa kapwa po natin. Kaya nga po, meron po tayong spiritual and corporal works of mercy. Yan po yun. So, meron po yung tinatawag na responsibility. And at the same time, kung hindi po tayo magpapasalamat sa Panginoong Diyos, wala po tayo eh. Kung wala po siya, wala po tayo. Pinaka-number example po dyan is yung hininga po natin. Kung hindi po papahintulutan ng Panginoong Diyos na makahinga po tayo for that one whole day, mamamatay po tayo. At kung gusto po natin na mabuhay po tayo sa sarili po natin, punta tayo doon sa ospital. Kuha tayo ng oxygen. Araw-araw. Magkano magasto po natin araw-araw. Di ba? Diyan pa lang. So kaya nga, kailangan po natin pasalamatan ng Panginoong Diyos. Yan po insan. Na mali kong litok, dili di ay si Joy Melboria at bang si bro. Mao ba? Sige, magdindot na. Alam ma'am, di ako makita ang inyong
mga stickers mama tan-aw nako biki basig tawag anang kuan. Sir Raymond Aninipok, yes sir, maayong hapon nimo and advance happy new year po sa inyo sir ug sa imuhang tibuok ka pamilya and ko sa tanan nga naa sa gitawag og sa Cebu. Maayong hapon ninyo. Okay, tan-awon sa nako. Okay, basig masipyat ko ba? Aha. Tingnan natin ha. Okay, yun. Thank you po for the stars, Ma'am Zets. Mesa, daghan-daghang salamat sa inyong tawag ining pag-send og stars. Daghan-daghang salamat. Maato ni magamit sa umaabot nga panahon. Sir Ramil Balasabas from Sambuanga del Sur, may hapon sir, advance sa Anyo Domini po sa inyo. Sir Jojet Roseliosa, yes po, advance sa Anyo Domini po sa inyo sir. Kung sa tibo pamilya, Sir Carlos Otiliano, Sir Bastalwart di ang matubang, inindot na. Mati ko ana. Matanaw ko ana. Kung di ko kaadtog tagom, matanaw lang ko sa tawag ining social media. Sir Peter Samayla, yes sir, advance sa pinyor po sa inyo sa tibok niyong pamilya. Sir Cyril Tora, yes sir, may hapon in the advance sa pinyor sir sa imo og sa imong tibok pamilya. Sir Erwin Amante, yes sir, tinuod na Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Yan. Ang grasya, ang Diyos ang tawag ini naghimo. Pero kinahanglan ta maghimo sa mga maayong buhat. Ibalik ito niya nga naman kay siya may naghatag nga libre, di ba? Siyempre atong ibalik po niya. Sir Lander Ignacio, sir, may maayong hapon. Sir Clifford Remihia, yes sir, advance sa Happy New Year po sa inyo, sir, ug sa imuhang tibuok pamilya. So unyang gabi pagtungtong sa alas 12, ayun ang pabuto. Madisgrasya pang mo ana. Ang uban magtanaw ko, hala grabe, tag 1,000 ang ilahang paliton sa kuan sa anak bitang pabuto. Pagkaman pagpabuto na anay mga buta, na anay mga pungkol. Kung pwede dili, ngano man kiwa man mahimo. Sa tinuod kanang mga pabuto, wala na mahimo after sa pag-celebrate na to, pagsugat sa bag-ong tuig. Wala na mahimo. Kana magong pabuto ang origin magud ana mga Chinese. Kabantay mo na mga Chinese. Bisa pag dili New Year, basta mag-open sila og ilahang stores, magpabuto gyud na kasi ilahang gitawag og faith sa mga pagano, kanang pagpabuto mo na ang pagpakurat sa mga demonyo daw, pagpakurat sa mga malas nga di mo sulod sa ilahang store. Yan. Muna pagsugat sa baon to, magpabuto na sila nga naman tungod kay pagpaabog daw kuno sa gitawag og yawa. Pagpaabog sa gitawag og malas. Sa ato dili. Nga naman kay nga ang faith wa man direkta sa gitawag og butang. Ang ato ang faith nagadirekta sa Dios. So, kaya nagadirekta man siya sa Dios, ang ato ang tawag ining pagpangabog sa dautan kanang ang atong kalag naa sa estado sa grasya. Mao nang kinahanglan mangumpisal. Nga naman kay dali kay mohatnog ang Dios og grasya kay ang source of grace man gud, ang Ginoong Dios man gud. Siya ang source of graces, spiritual and temporal. So, siya ang tawag ining mo provide sa ato og grasya. Muna, mga ito, Lord, kung pwede, tagaan ko ni mga anya kay mo niya akong intention. Actually, ako na ako ginapangayo. Pero siguro, basig wala pa niya gihatag sa karon nga panahon kay wa pa ko igagasto maintenance. wa pa ko ikagasto og maintenance kung ihatag na sa kuha. Tama ra po, di ba? So mo na kung natay gipangayo nga wala gihatag sa karon nga gitawag og panahon, wala gingon nga atong paabuton kay basi di ay wala gihatag sa karon nga panahon mga sir tungod kay makadaot pa para sa tuwa. Sir Calixto Mawas, yes sir. Yes sir. Pwede ko ninyo i-message sa page na to sir. Pwede ko ninyo i-message inbox Sir Calixto Mawas. I-message ko sir. Na ako'y makailan sa Badista, di daw mag-Christmas, mag-greet happy holiday, pero na Christmas tree sa ilang sulod sa balay. Lisod siya tawag ng holiday tree. Oo lagi. O ka na po, happy holiday. Nganong na holiday? O say reason, nganong holiday na? Nganong gitawag siya holiday? Tungod kay kana nga adlaw, Christmas Day. Wala mga liberal nga mga mga thinker ba? Na ilisod ilahang paginapaning kamutan nga i-delete ang ato ang pagtuo sa adlaw-adlaw nga gitawag og pagkinabuhi nato. Yan.
Sir, bro, Jason, Roman, may hapon bro, og sa imong tibok pamilya and advance pamilya sa inyo ha. Sir Roy Salvacion, yes po, manang kinunta mag-ampo. Sir Sam de la Cruz, yes sir, may hapon sir. Ug advance sa inyo Domini sa inyo sir. Sir EJ Bacleon, yes sir, may hapon. May gabi na di ay, apit na alas 6. Sir Lucas, gapabuto sa gawas moong tuas sulod sa balay. Mo lagi. Sir Arnel Albarando, yes sir, advance happy new year po sa inyo sir. Si mo tibok pamilya. Pwede rin daw po ito kantahin sa New Year Insan na plenary indulgence is granted to the Christian faithful who in a church or in an oratory are present take part in a recitation of solemn chant, the hymn of Vini Creator. Yeah, the Insan. On the first day of the year, imploring divine assistance for the whole of the coming year. The Te Deum hymn on the last day of the year and a thanksgiving to God for the favor received. Tinuod na Insan. Totoo yan Insan. Kaya nga po ako, kakanta po ako ng Te Deum pagdating po ng 12 midnight. Hindi kasi ako masyado Veni Creator Spiritu Mentes Torum Visita Impleso Perna Gratia. Yan. Ang ganda-ganda pakinggan. Kasi mga take ang bayot na si Gabriel Pangilian gikan sa iglesia ni King Kong pagano daw ang New Year. Bakit sa nagse-celebrate? Meron akong pasugo na sinasabi ng kanilang pasugo, Happy New Year. Diba? Diba? Laging itong mga taong itong mga sinungaling. Ayan po Sir Cyril. Sir Rons Day Marco, yes sir, advance happy new year po sa inyo. Beer Bro Amic, si Bro Amic ni. Sir Costa de Monde, yes sir, may hapon sa imo, advance happy new year. Dalegon ang Dios. Pinagas mahal nga birhen. Insan ano tawag sa araw ng walang pasok aside Christmas Day? Actually, insan mahina po ko sa vocabulary insan eh. Yan. Sir Edison Abasyal from Cebu City. Sir Dini Jongko, yes sir, advance happy new year po sa inyo. At sa inyo pong pamilya. Isulti na si mong pastoy, Mr. Labaho. Mag-live ka ba mamayang hating gabi? I will try my best bro, Sir Peter, sa Maila. I will try my best to make a live stream mamaya po at 12 midnight. Kay Sir Luigi Playda, yes sir, may hapon og advance sa Anyo Domini po sa inyo. Kay Sir Kit Tuling, yes sir, advance happy new year po sa inyo. Viva Maria. Sir Fritzy, Ma'am Fritzy rather, and then Sir Ruel, Sangrano family, good evening. Gana talaga ng busis. Mamaya, possible, kung makakauwi kami ng maaga, kasi pupunta po kami sa bahay ng mother-in-law ko eh. And ngayon, until now, hindi pa po kami tapos magluto ng yung mga produkto namin. Kasi until now, sige papasok yung order pa eh. And yun, sige mamaya mga sir at saka mga ma'am. And tomorrow, ibang mga topics na naman po. And meron po tayong preparation for the feast of the Holy Child, Jesus, sa yung Santo Niño de Cebu. So yan. For that one, for that days, ang itatackle po natin is yung history about the Santo Niño. Included po dyan yung Three Kings, yan. Kasali na po dyan mga sir at saka mga ma'am. Okay, so wag niyo po sanang kalimutan na Sir RJ unsa di ay ang pagano nga kadian man di na ko masabtan Sir Simon. Gikadian? Sibot pa sabot sir. Ads muna po tayo mga sir break po muna po tayo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until
Additional din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance. Sir Roger Tantoy from Siargao Island. Yes, sir. Good evening po sa inyo. Sir Ray, pag-live po niya, sir, alas 12, mga tata. Sige, akong i-try, Sir Ray. Ma'am Joy Velasquio, yes po, ma'am. Good afternoon po sa inyo and advance Merry Christmas. Advance Happy New Year po sa inyo and Merry Christmas. Insan sa Davao Priory rin ka ba? Yes, Insan. And actually, nasa 75 kilometers po ako ngayon ang distance po ko po ngayon from Davao City. Noon sa Davao City po ako, yan, sa Priory po kami nagsisimba. And sana ibigay ng Panginoong Diyos yung request ko po sa kanya na Son Lord for this year, sa itong incoming year, sana kasi ang dami-dami kong paggagamitan sana ibibigay po niya at ipahintulot po niya na ibigay po yung grasya na yun. Okay, so yun. And mamaya, magkita-kita po tayo. Siguro possible, midnight. Sana hindi po humina yung signal. Kasi mostly pag yung last year, pagka 12 midnight, nagla-live po ako. Ayun. Ang nangyari is humina yung signal. So yan po mga sir ha. And thank you po sa panonood po ninyo sa atin pong programa. And tomorrow, parang i-alternate lang po natin YouTube, Facebook yung streaming po natin mga sir at saka mga ma'am. Kasi hindi na po natin magagamit yung sabay-sabay expire na po kasi. Sir Sat Manlangit, yes sir, maayong hapon nimo og sa imong pamilya. Sir Jan Pulungab, yes sir, maayong hapon. Nimo og sa imong pamilya. And Viva Iglesia Katolika. So ato nagsuda lang atong program sa pag-ampo, ato pinatapuson pinagi sa pag-ampo. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse to the special donations, and all those who are commended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Sa ngalan sa Bugpels, TV Apulia.org, ipanguluhan ng ipangunahan sa Lay Catholic Apologies International, sa kung mga kaubanan silisista ng mga Katoliko nagasubaybay, nagatabang o nagasuporta ninimong programa, kininyong ubos, ngalagad o igsoon sa pagtong Katoliko Sir R.J. Sir, temporaryong manamil kinyong bingon, Ecclesiam Sir Viret, Film Katolikam Defenderi, and advance sa Anyo Domini po sa inyong tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey!